DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. Handumanan sa kaawit. Mayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa kaawit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Joy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay kining akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, nahuhulog na sa iyo. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tubuso Negros Occidental ang atong matatampo nagdasingan nga Joey. Recorded by X Thunder Gaming. Joey, undangin na intaw na pagsige ni mo pamabay. Uy, kung dili ka maluoy sa babay, no? Kaluy ipod in town ko. Ha? Ano alam ko maluoy nimo? Nga bispo naman ka. Mao gani. Og ari mangita na ko ang imong babay. Kay mo ba ipaila-ila na ko? Unya human imong biyaan. Kisa may dili mo biyaan ang maghiskot na magminyo. Unya dili pa man ko andam nga magminyo. Di pa ko andam ang butanga. Ay, ambot ni mo kanus pa ka mausab. Mausab ra ka dugog na anay babae nga makapausab nimo. Pero siguro, kung gusto na ko mo settle down, gusto ko manggug ko nga maglingaw-lingaw gud. O pamalas kong lahon na nga magminyo. Ay ikaw ay paman di mo makiti ang babae nga gusto nimong minyuan. Oh. Tabi sama ha. Hello, Kayla. Asa ka? Yes, bye. Naghilak lagi ka. Ano bang ka? Nagbuwag namin ni Ralph. Mau ba? Ano man? Ano sa pinahitabo? Ari-adala ko sa papi. Dili na ta magstorya. Inom ta. Kainan bitaw tika nga lagi nagserisuhan na si Ralph lagi. Klaro kay nga binuang to nimo. Oh, tanawa ron. Sakpa nimo. Nagtuo magkukuga tarong siya. Suma, 5 na gud bi katuig. Grabe na akong gihatag ang pagsalig niya. O gani. 5 na mo na katuig. Pero, ang pangutana diya, nag-propose nimo. Uwa. Yeah. Nag-iskot ba siya bahin sa inyong future? Uwa, sad. Gipaila-ila na ba kaniya sa iyang mga ginikanan? Saan man ako pagkaila nga patay naman yung mamagpapa? Klaro, uy. Sorry. Oh, siyang lola. Di ba mo na yung nagpadako niya? Wag hapon. Oh, di ba? Si? Oh, mao na. Wa si plano nga ikauban ka niya sa iyang future. Tagay na lang ni nato eh. Shot! Gi. Lipong ako eh. Ako sad. Lipong na sad ko. Tanay. Yato dagan sa inyo. Salamat rin. Nakahigda na taon. Salamat, Joey, ha. Saan man? Yung giubanan. Nalingaw ko. Sagnebaw ko nga ugma. Gilak ang food ko. Saan ay problema eh? Ikaw pa. Best friend ka.
Ang dili pala kayo mabay, no? Basig ba in love na gidunta ako ni mo? Paya sila in love lang ka. Hindi naya lang ka. Hindi naya lang ka eh. Buot. Oh. Sama la. Totoo kayo mo kunin mo. Puwa na ba kay kagnaong? No. Tunay na hitabo ninyo ni Kayla? Basin? Basin ra ba? Huwag na inahitabo na mo. Uy, Di siya ko sure kay hubog ra ba kay ko? mao ba? Unsa man di last di mong hinunduman di ay, ha? Na nag-kiss me. Nag-kiss mo. O human-an ha. Wala ko may baho kung siya nahitabo. Oh, klaro na kayo nga naay na hitabo niyong dua. Unsa pa man di ay, parehugod mong hubog. Ha, ang kuyaw lang ana bay. Ug mumabdo si Kayla. Simbak ko ka di, oy. Recorded by X Thunder Gaming. Pila naman kabuhan. Pero ano man mo chat na ko si Kayla? O baka tumasuko na ako? Wala pa sa kong makapalanghid paglakaw na ako kay natuog pa man siya. Ano siya magiging kayo nahitabo atong kapiulan, no? Magpalibak ay. Ay, kulpaan lang ko. Ako lagi rin tumagon. Hello, Kayla? Magkita na sa park. Kinahanan ta magstorya. Kayla, kumusta? Kalmahan ni mo sa? Mura ra makagwa? Oh, unsa di? Ano, ingon na naman ng naong ni mo? Na ay nahitabo na to. Oh, mau ba? Sorry gid kay ha. Wa ko'y nahinamdaman. Na-blackout yun ko. Ato na to kalimtan. Dako tong sayop. Dili to pwedeng kalimtan lang, Joey. Niresulta tong gabi una. Mabtos ko. Unsa? Ikadako biya ng problema ha, oy Joey. Nga nung giunay man itaw ni Muskayla, imo man tong best friend. Mao lagi ma. So buhaton ako anyway. Ang angay ni mong buhaton. Imong ato bangon imong responsibilidad. Mausugod karon, kinahanglan nga magtinarong ka na. Unsa man ako sa pagsugod? Pakasli ko. Kasal na yun? Oh! Joey, nakailang akong ginikanan ni mo. Dilitan nila mapasaylo kung may baw sila nga na mabtos ko tungod lang kay hubog tang duha. Pero... Dili sa ko ganahan nga magpakasal nga dako na akong tiyan. Maong kinahanglan nga magpakasal ta asap. Salamat. Salamat! Ay, pastilan. Wagi ko magkahong nga. Kamura di ay mo'y makadayon. Pero nalipay mi kay mga best friends mo duha. O nakailan na kayong may susukusan ninyo. Joey, ang pingi nga mga anak ha. Oh, tito. Si Tito. Papa, pagpapanan ako. Pa. Brad, kumusta ha? Kumusta kinabuhing ninyo riya? Ambot? Ha? Si Ambot? Papa ko magkasabot sa kong bati eh. Ay. Kahibaw ba yagig ka? Best friends mi si Kayla. O kung may feelings sa gusa. Ay,
okay ra na, bay. Di ra na lisod, oy, ninyo nga ma-inlove sa usa-usa kay suod na gumundaan. Ang imo lang buhaton karon, mag-practice na ka sa imong pagkabana ug sa imong pagkaamahan pohon. Na, mura gidangat. Ang dangat, Di na ko makalaaglagi ni. Di na ko makapang chicks. ay di na kita, oy. Minyo na kang dako, no? ug pag-focus na sa imong kaminyoon, bay Joey. Bye. Wow. Dami agad din mo muluto kayla. Karon pa ko. Sus, wag kay ayaw pagka best friend oy. Mura kay kagwa makailan ako. Sorry na God. Sorry. Pero salamat tayo sa pagluto ha. O ikaw maoy namilo sa akong mga sinina. No, di ba? Oh, ako Joey. Daan pa ko. Nga naman sab. Paiko mapunta ni mo eh. Ako raon ta to. Asawa na ko nimo Joey. Og ako ng responsibilidad. Wa naman tay choice. Minyo naman kita. Buhato na lang ginato atong responsibilidad isip bana og asawa. Og isip ginikanan pohon inig panganak nako. Kayla. Oh, ay mas misis. Tuwas kwarto. Nato kay wato'y tarong tog kasi magukilak si Inday. Oo, nya. Kumusta naman mo ha? Murag nabuutan mga akong amigo. Utan bitaw kung daan sa mga kay. Huwag ko kira man si Kayla. Labi na karon nga nakakita na ko sa among anak. Oo, bitaw bay. Kita na ko ba? Liwat kayong bata ni Kayla no? Huwag may imuad to bay. Okay na. Okay na. Siya masyad mao'y nagdasol sa siyam kabuan. Ay, murag in love naman ng akong amigo ba? Ito ay buutan si Kayla. Huwag maayos siyang pag-asawa. Bilib kay ko niya. O plano na nako nga mutugan niya sa akong gibati. Huwag hindi pa uli na ako gikan jote. Makig-istorya din ko niya. Makauyon siguro si Kayla ninibuwak na kung lahat. Ayaw na lagi kong sangok ka. Malinaw na akong kinabuhi. Siya maroon ka-istorya ni Kayla? Kayla? Joey? Kinsa to imong gika-istorya? Joey, ato ta sa kwarto. May importante kong itong kaani mo. Nanawag si Ralph na ako. Ang akong ex. Nga naman ko no. Sa may tuyo niya. Gusto niyang kuhaon si Inday. Ha? Nga naman? Nagtuo siya nga iyang anak si Inday? Kay iya mong yung anak si Inday, Joey. Siya? Pasaylo ako, Joey. Siya ang tinuod nga amahan ni Inday. Ikaw lang akong gipaangkon kay gusto kong makabahos niya. Dili ko gustong ipakita na ako niya ang among anak. Unya karon, gusto niyang kuhaon og balik ang among... Akong anak. Joey. Akong anak si Inday. Ako mo'y amahan niya. Gusto ka mo balik niya? Dili na ko. Wa siya ayo. Dili na ko gustong mabalik niya. Pues, dinhira mo na ako. Dili ta mo buhian, Kayla. Joey, wa ka masuko na ako. Sa akong gibuhat. Wana'y mausab kung masukop ako. Dili na sa ko gusto nga mawa ka pa nako. Kamundo si Inday, diri na ako. Kailan na inlove na ko nimo. Nakibaw ko nga wa kay gusto nako. Pero please, ayaw lang mong kawa si Inday nako. Dili mi mawa ni mo, Joey. Dili ko gustong mawadaan og amahan si Inday. Og dili sa ko gustong mawa pa ka. Kay mahal na sa di ka, Joey. Tinuod. Salamat, Kayla. Salamat.
Adtong higayuna, na-realize na ko nga usahay, kinahanglan nga imong tunlon ang imong pride para dili na mawa ang mga tao nga importante para nimo. Karon malipayon kay ko uban ang akong pamilya ug dili na ako sila ibaylon ni bisan kinsa. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita mga higalan kaagi ni Joey nga taga Tubuso, Negros Occidental. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan, nahuhulog na sayo. Ayoko. Ang maong kaagi, gibahatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain, ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamu sa mga higala, mga sukin di paminaw, kinasing-kasing kong gidapit sa papara, sa inyong nagalain-laing kaagi sa kinabuhi, nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka para sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. Recorded by X Thunder Gaming. Maninoon ko din sa library, uy. Oh. Uy. Nami, estudyante nga. Magdaog bata. Ay, akong duulon, bi. Hi. Okay ra ka? Hindi kayo. Nag-answer mong gugo sa akong exam good. Uy, mao ba? Ang bilis na mong anak, bi. Okay ra kayo na ko nga. Ako lang siya mukupot aron maka-answer kag tarong. Sure ka? Lagi. Sige ha. Palihog ko. Anisa ka na ako, baby, ha? Kabugat ko dahi, puryabiyag. Pwede na ako siya doon sa gawas, din sa library, aron makakonsentrate ka? Ayaw ka bala ka, uy. Di ko daot ang tao. Baby, pagilak. Sige na, ako ni bahala sa imo, baby. Naaraman kayang gatas o diaper din, he? Oo, naara diha. Kompleto na nas bag. Sige. Kay bawal ka bang saba din sa library. Baby, ayaw nag-cry-cry, ha? Ngita taglugar nga, komportable ang pagkabutang. Miss, palihog ko, ha? Sige na. Anak rami sa gawas nga, makita ni mo dayon inigawas ni mo din sa library. Salamat kayo. Mo din sige kila, kinupuno naman day ang diaper sa ihi, uy. Ay, pribuyag, biang bataa ka, uy. Hoy, Wanda. Ni aram man ka din ni girl. Uy, hala, wait. Anak mi mo? Hoy, wala ka musulti nga na di kay anak. Mau, dili, uy. Sa kadugay na natong amiga, kanusang kakita na ko nga nagmabdos ko, ha? Aw, lagi. Pero kung kinsa man lagi ng anak. Huwag ko makaila ato day, uy. Estudyante yung papa din ni. Naa dito sa library ay nag-special exam. Naluoy mo kong nagtanaw maong di-offer ko nga ako lang sa bantay siyang anak. Hala, no? Kanus alam ko no ka nag-babysitter? Cute man sagad kaayo bata, ah. Hinoon sad. Huwaton ko na lang kung iyang daddy nga mahuman. Hi. Halatay, maunay papa. Kagwapo, good. Hilom, uy. Salamat sa pagbantay sa akong baby, ha? Uy, kaso, uy. Kuan, wa ka mangitag mami sa imong baby? Pwede ko. Uy, day. Joke ra, uy. Pero, naara niya kon iyang tinodon. Asensya ka na sa akong amiga, ha? Ingon ani gini siyang daan. Okay ra, uy, kaso.
Ako din si Mark. Ikaw? Ako si Wanda. Day, si Mark ba katong naianak ka ni? Nangita ni mo. Ha? Ano man? Ambot lang. Nagawato ni mo sa may parkingan. Atuan na lang. Hi. Kainom doon pa magkanako, no? Oh, Mark, diba? Abi na ko nalimutan ka. Nga naman, may problema? Pwede kong mangyo ni mo? Pwede ko nimo kuyugan sa akong bistihan karon? Ha? Need lang kog someone nga makatabang nako sa akong anak good. O di ko kasalig sa lain mong good. Ikaw ra gyud. DDXD. Ay, nakatuhog na ang bata. Ay, sa minusod sa kong utok ko eh. Ani ko yung magkunin din kundo. Uy, hala, patay si mama. Makasabaan gid ko ani ron ba? Hello, ma. Wanda, pauli din is bahay ha, karon dayon. Unsa ko'y nasota imong utok nga ni Koyo gaman anang tawhana? Ma, ayaw ko tayong ka-high blood. Itapang ragani ko. Tingalig unsaon ka, ana. Dili masat siguro, ma, uy. Mura magbuutan, good. Uy, mama, sige na mahabay na. Mauli na ko ron sa ato taod-taod. Gipangita na ka sa inyo? Sorry ha nga nakasamok gid ko nimo. Sawang nga pamagyo kay ko masuhitos pagbantay sa bata. Okay ra, uy. Pwede mo na? Sure. Go ahead. Mo ning kondo? Dili sa ako ning aunting old maid. Sige lang, maabot naman siya taod-taod. Siya mo puli og bantay ni baby. Then ihatod na tika. Hilom lagi kay ka. Okay ra ka? Mark, mangutan ako balik ba? Sige. Unsa man? Asa ang mami ni Baby Rowan? Ang tinuod, taga dumagitig ko. Ipaning na ko sa akong mga parents kay nadin ang course nga akong gusto. And then, I disappointed them. Nakamamabdos ko babae who doesn't want me and Rowan. Ha? I told her nga, dili na ko siya daganan. I will marry her. O akong barugan kung unsa man ang akong obligasyon niya. But okay na himo. Di sa ko ganahan nga mamugos ko niya. Wow ha? Sa tanang istorya nga ako nadunggan nga nakamabdos o napamabdusan, siya ra ang babae nga ni balibad. Kasurti ra niya nga ni-offer kag kasal niya. Ang uban gani, daganan pa. Ikaw na lang ang tato, no? Mark. Wanda, bangon na diha. Tingalig malate ka. Nuka pa kayo, maoy. Maon na diha. Hamot sa di mong bataa ka, uy. Nganong sige magagtabang ug bantay atong anak atong Mark? Mura magagdanginahan sa bata hinoon. Ma. Bangon na diha, ha? Ayaw kog palagota. Wanda, thank you sa pagtabang na kog bantay ni Rowan. Espesyal karon nga wa ang akong auntie. Uy, kaso Mark, uy. Sa kapila na kahigayon nga, gibantayan ko ning bataa. Nalove naman sa din ako. Baby, no. Love sa di mo si Tita Baby Rowan, no. Wanda? Mark, imo magkakong gitutukan. Mark. Pwede, imo sa butas, baby. Mark. Noon sa man ko. Di naman hinun ko makatuhog. Sige ko na una sa nahitabo na mo ni Mark. Ay. Hoy, Wanda. Naunsa ka man, ha? Uyab na mo atong Mark? Sige naman lang ko kag-standby dito sa ila. Dili, maoy. O niya nga nung imong naong, permi naman lang naa dito. Tungod sa bata, magud. Ikaw, no?
Abig okay raman ko nga maglakaw-lakaw ka. Mura sa tag ni abusar da. Mama sad uy. Cute mong gud kaayos bibiruan ma. Nama, sigurado gid ko mano kung makakita ka sa bata, malingaw sad ka. Ay sus, saba ka diha. Pilon baya ko nimo anang imong style. Okay ra nimo nga ikaw lang sa ang binlan ako ni Baby Rowan? Okay na uy. Gituyo gid kog anhi kay gimingaw ko sa bata. Sige ha, isalig na ako nimo sa baby. Dalang ko ilakon ka diyot. Sige. Baby Rowan, ano man ka uy? Wala kay hulong sa pagkila. Asa may gusto di sa baby ha? Uy, wala. Wala mag-init si Rowan. Ay, ginoo ko. Tawagan ako si Mark. Si Mark, kanina ako sige tawag. Saan man ako? Gusto, si Mama na lang. Mangayo kong tabang ni Mama. Dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later. Uy, kagwapo ba ya ining bata? Pero buyag, uy. Buyag. Nalingaw gid taon si Mama sa bata. May gani kay nianhi dayon si Mama. Og iya ko natabangan ni Rowan. Ay, ubos-ubos na sa nakainit ni Rowan. Ma, basta hindi ka po ka. Pwede ka muunag uli na lang sa ato. Ako na lang paabotan si Mark unya. Muli na po dayon ko. Nahala, sige. Nak, makalingaw maning bata. Dadao niya ni sa ato, ha? Ikaw, gid ma. May mag-ako ni. Ay, sige lang, good. Mananghid lang kag tarong sa daddy aning bata. Pohon, ma. Nadugi kong balik din eh. Nagsige kog panawag nimo kanina kay gihilantan magud si Rowan, pero dili ka gyud makontak. Unsa? Mao to, si Mama na lang akong gipaanhi ganina. Kay ron iya ko matabangan sa bata kay wa mo gihunong og hilak. Hindi man di kagikan. Nagkita mis mami ni Rowan. Oh. Gusto niyang kuhaon si Rowan og balik. Mark. Bila na siya kaadlaw sige panawag nga makikita siya nako tungod sa bata. Ngano mo naman na siya mo diretso din eh. Kung ang bata magiging kayang tuyo. Gusto sad niya nga magbalik mi. Unsa? Wa ko musugot. Tungod kinawa ng akong love niya. Ang tinawd Wanda, ganahan kay ko nimo. Dili tungod kay naka kung nagkinahanglan ko nimo. Kung dili, tungod kay malipay ko sa imo presensya. Mark. Wanda, gusto ko manguyab nimo. Pero gusto ko nga mananghid una ko sa imong mama. Aron basab dili sa makaingon nga di-take advantage ko nimo. Nga bisag na anay ni tabo nato pero dako gyapon akong respeto nimo. Mark. O kung imo ko sugton, sunod buwan mo biyahe taping sa Dumaguete, kuyog si Ruan. Ipaila-ilat ka sa akong mga ginikanan. Nagkauyab gid ning Mark. Wala siya pagsupak si Mama. Bisag na anay anak daan si Mark kay na-close naman sa niya si Baby Rowan. O pinangga po ni Mama ang bata. Right after ni graduate ni, mogi una na mong gibuhat nga ni adto mis Dumaguete aron maila-ila ko ang parents ni Mark ug aron sad ma-meet nila si Baby Rowan. Kay wa man gyud nakauyon ang parents ni Mark sa dihang ga-eskwela pa siya o yan nahibaw-an siyang parents nga nakamabdos siya. Ug bahin pud sa mommy ni Rowan, naana si kaugalingong pamilya. Love na ko si Rowan ug open na kaayo ko sa possibilities in the future. Kung gusto man ganing maila-ila gid ni Rowan iyang tinuod nga mommy. Karon, minyo na di ay mini Mark ug naana say anak sa umaabot. Dinhi na lang po to. Daghang salamat, RMN. Mao kita mga hikalan kaagi ni Wanda nga taga Asil, Cebu City. Uban sa awit kaya gipangayo awit ganagahan saves the best for last. Sometimes
Ang mga kaagi, gibata na doon sa radyo ni Jelly Haka, gubos sa direksyon ni Priscilla Raganas. Kamarusap, mga higala at mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawin. I-address lang ni ining tulumanon, Haring Osmania Boulevard, Cebu City. Baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, salamat sa inyong pagpaminaw.